oy. Coba tungguan turun. Tuh, ayo. Teguhan. Jangan sama. Oh, dulu kah? Oh, ikam dulu kah? Ayo, dah dulu kah? Dulu. Dah. Ay, surang kumambak ni. Itu tada. Dulu. Dah. Tah. Turun sila. Muat. Sampai na ta. Ang malahi, kakoy. Abal. Malasa po na ako ay. Wala ka. Mag-iap ka dito. 1, 2, Dala bro. 3, Dala 4, 5. Tagoy. Bullshit kang kakuyakan. Nasamad ko mo. Kayo, mahayang ko dere ha. 8, 7, 8. Langit. Uy, nabuang na kadrake sige yaw-yaw. Uy, ang kanding. Oy, ay isa kaya akong kanding ipuson sa. Kanding, ang kanding. Ah, pasaap ko dre. Gara ka magdula ay. Kanding, ang kanding. Unang di agyanan dito day. Magic ka na ko. Please, abot na ko. Uy, amin o, gimpil na. Uy, impin. Uy, nakakamali ang gwapo. Uy, budok! Uy! Uy, Sip, abal na ka. Uy, nakita na si Budok. Abal na ka, Budok. Abal na ka. Oy, abal si Budok. Abal si Budok. Abal na ka. Ano ko? Abal Si budok. 1, 3, 5. Kaya, 3, 5. Maoy! Abal! Malasa po na ako, oy. Ay, Drew, gata di man, klaro. Ay, wala yan. Pag mana ka na, Jay. Nih, buang makan dito maka. Mas ko. Katay. Bulak gini. Look. Tawag dere. So what's up mga katok? Please subscribe to my YouTube channel. Subscribe. And hit the subscribe and update sa mga video. Oh, mga video. Mga video guys, mga video bye.